Nadakpa na ang lalaking nakita sa CCTV nga maoy nagbilin sa nibusikad nga eksplosibo gawa sa usa ka resto bar sa Barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City. Nailhan na sab matud pa sa kapulisan ang mismong utok sa pagpamomba. Ani ang report ni Argel Relator. Pinaagi sa gikasang hot pursuit operation, nadakpa na ang usa sa suspect sa pagbusikad sa gawa sa usa ka resto bar sa Barangay Kalinan, Poblasyon, Davao City nga nailhang si Roel Cuquilla, 38 anyos, sa ilang balay sa Barangay Ilang, Davao City. Si Cuquilla, maumatod pa ang lalaking nakita sa CCTV nga maoy nagdala sa puting cellophane nga gisudlan sa gibiling eksplosibo nga nibusikad nga gikamatay sa usa ka lalaki o gikaangol sa laing tulupa. Based sa mga lumalabas nga nakuha na sa CCTV o sa mga information, na ay mastermind ang nagbutang sa bomba katong nakita sa CCTV, mao to yang bata-bata, mao tong natay hold ato karon. Padayon ang pagpangita karon sa kanhi karelasyon sa tag-iya sa maong resto bar nga mao'y gitudlong mastermind sa pagpamomba. Nasubay na sab matud pa nga dunay kanhi record sa kapulisan ang ginapangitang suspect. Yung nagmamayari. At saka may may previous record siya. Nakabilban lang yun. May nakalabas lang yun. Mayroon siyang dating kaso na sa illegal possession of firearms. Yung sa 10591. Humanasuta ang motibo sa krimen nga love triangle ug naila na ang mga suspect. Gipaklaro sa Davao City Police nga dili paninurismo ang nahitabong pagmamomba sa Kalinan. Yes, this is not a terrorist act. In the first place, yung babae na nagmamayari doon at saka yung mastermind, mayroon silang relasyon. Nagkalabuan sila. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.